kahibay o sa tanang mga naminaw karon. I just want to share a story. A story nga until now, nagahant gihapon sa kuha. The story happened here in Cebu. 3 years ago na ang nakalabay. This is the reason why I turned rebellious towards my mother. 1 year kapin na minikali. Same schoolmate and same year. Engineering ko, well, siya kay nursing. Gwapa kaayo ni si Kelly. Butang anak. Responsible nga estudyante. Og labaw sa tanan, utukan. Pero prangka nga pag-istorya. Dili uyon akong inahan siya ha. Kay si Kelly came from a poor family. Pero wala ko mag-matter anak. I love her and she's almost perfect na para nako. Pero I just felt bad for her. Samot na tong gidala na ako siya sa balay. Kay birthday ni mama. Pero ang giasal ni mama sa iya ha, is worse than expected. Makaingon yun ko usahay na matapubre yun akong inahan. Pero dako og respeto sa iya. Nayabaan ni mama si Kelly og juice. Not sure og accidentally ra. Or she did it in purpose. Pero instead mag-sorry si mama, si Kelly pa iahang gikasaman. Butan kay si Kelly, og nangayo rapod siya sorry. Dayon kay naluoy mangko sa kong uyan. Ako na lang siyang gihatod pa uli sila. While nag-drive ko, nakabantay jud ko, nga gahilak si Kelly. Ako siyang giingnan, love, ayaw naghilak please. Sorry jud kaayo sa giasal ni mama. I-stressed man sa good lately si mama love ba. Kay medyo na ay problema sa work. Gigunitan dayon ni Kelly ako ang kamot. Pag ningon siya sa kuha, nga don't be sorry. Kabalo man ko nga at first pa lang nga di jud ganahan si tita sa kuha. Og nakasabot ko sa sitwasyon na to. Dili ko gusto nga mawala si Kelly sa kuha. Each day jud ako ang ginapakita siya kung saan ako siya ka-love. Grabe sad kaayo og pasensya bayhana. Dili ka maumasuko og perme lang jud nagbabos. Dili sad ka maumasukol. Kada na ako sa balay, perme lang jud namong awayan ng topic nga si Kelly ako ang uya. Napay mga times na palaago ni mama sa balay akong ex nga si Cheska. Kay lagi, boto man kayo si mama niya. Not knowing ang ngilad kay patasan bayhana. Og wala na sad ko'y plano nga balikan pa. Mayingon ako mama nga, Jigs, naa si Cheska sa garden. Lakaw at tuwasa. Na daw siya'y tuyo si Moha. Kana na lang jud permi ang ilitok ni mama pag muari si Cheska. Naaligi daw tuyo, magpa-tutor daw sa math, huwag balik-balik lang rasuna. Maunang maingon ko sa kumama nga, ma, papauliasa lang na si Cheska, kay mulakaw ko karon. Maghatod ko aning libro ni Kelly sila ha, kay nalimtan man niya kuha sa backseat gahapon. Gamito nun baya ni niya, kay naa sila'y iksam ugma. Tubag po na ko mama nga, unsa man ang bayhana di ay, gihimo lang day kang sulugoon og driver anak. Kahilas ko niya. Ikaw, Jigs, pag mataragot, kana si Kelly kay kwarta ray apas ana nimo. She's not good for you. Tubag ko nga, ma, wala kakaila ni Kelly. Please lang. Ayaw siya i-judge. Balag di ka makadawat sa idea nga uyab ni. Pero please lang ma. Ayaw siya gami og istorya nga dili niya binuhatan. Nilakaw na dayon. Kapoy na jud paminawo ng sige na laglalis. Dili po ko gusto nga makatubag ni mama. Kay lagi dili ko gusto mapasakitan siya.
Grabe siya maka-judge ni Kelly nga bisan kausawa gani na nakahot-hot na ako. Kaya the man sorry na mo, napa na siya irigalo na ako. Ana, jud ko kabilib ni Kelly, maong samot kay ko nga na-inlove sa iya. Dayon dihay adlaw nga wala ni eskwela si Kelly. I called and messaged her pero walay response. I asked her classmates pero wala sila kabalo. Kay wala daw pasabi si Kelly. Hangtod pagkaugma, wa gihapon siya mi eskwela. Dilipod ko makadong sila ha after school. Kay absent ang driver ni mama og 1 week. Maong ako'y maghatod kuha sa kumangon. Sa mga to, nga 7 a.m. na anak ko sa school. Kay ako ang giat niyan si Kelly. Basin maka-eskwela na siya rong adlaw. O pagtaod-taod, diha jud siya. Ako din siyang gitagbo pagsulod niya sa gay. Tamlay kay si Kelly o naghubag ang mata. Ako siyang gingnan, nga love, okay ra ka? Absent lagi kag 2 days. Nga naman ka? Dili pa jud ka mo reply, unya wala ni mo gisin ako ang siya. Tubag siya nga, sorry, nawala magod akong cellphone. Nangutana ko niyag balik, nga naman lagi nga absent ka. Wala siya mitubag, ug midiretso laglakaw. Wala na lang ko magsige pagpangutana, kay kabaluman ko nga murag naadyunay problema si Kelly. Dili lang po na ako siya i-pressure, kay basin mabigay. Sa pagkahapon ato, mi-insist ko nga ihatod na ako siya sila. At first, wala siya misugot kay mag-commute daw siya. Pero, nipugos sa jud ko. Amo lang gihapit una ako manghod, tapos largo na mi sila. Hilom yod kaayo si Kelly. Pero nakasabot ko niya. Mangwa na ko gasigi og pangutana. Pag naog niya, niingon lang siya og ari sa kulog. Amping niya mo. Dayon naog, dayon lakaw. Then ingon ako manghod niya, yeah, luya kayong ati Kelly mo hilak sa. Nitubag ko nga, ha? Unsay hilak ba? Kanus amang ka nakita nga may hilak si Kelly? Tubag ako manghod niya, I mean, looy ba og mo hilak man kani? Guol manggod kay to si ate, og mura tog kahilakon. Hinoon bitaw dyan, bugat kay buot akong uyab karon. Dayo na uli na mi sa balay o gitagbo kong mama. Yun ako mama, niyamusta man mong Kelly? Bulag na mo? Kalain lang dyan igba-ba ni mama. Wala na lang ako gipansin o nilargo na ako sa kwarto para mag-ilis. Padungunta ako mutawag ni Kelly, pero di ay nawala man di ay ihang phone, so wala na lang. Go-online na lang ko aron pawala sa laay. Nakabantay din ko na ay nag-message request o ako ang gi-open. Perte dyan akong kurata kay na ay nag-send og pictures ni Kelly o ni Dave. Si Dave kay igagaw na ko. Ang picture nila kay gatapad sila sa higdanan. Napay mga pictures nga gakis sila o naggakos si Kelly siya. Kana ganing natulog siya sa bukto ni Dave. Pinapiyong-piyong pa si Kelly while si Dave nagkiss siya ang agda. Wala ko sabot sa kong gibate. Nagsagol ako ang gununa. Si Kelly, kaya niya nga mag-cheat sa kuha. Ni Dave pa dyan. Wala na ko'y laing maunahunaan. Huwag ako dahil niya gisong si Dave sila. Pagawas ni Dave, ako din siyang gitugpahan o sumbag. Gainit dyan akong dugo aning buhay. Siyang gingnan, nga nung nabuha to ninyo na ako. Gaon sa mong Kelly, na inihitabo ninyo. Tubag si Dave nga, Jigs, ayaw patakag pangisog diya. Kana imong uyab, dugay ra nang gasigi og samok-samok sa kuha. Aha ka. Ako adyo dayon nga gisumbag siya balik. Wala ko sabot sa kong gibati siya.
Nakuha din niya yadto si Kelly sila. Ug isok mat na ko tanang nakita na ko. Igo lang siya ni Hilak as in niya perting Hilak Junia. Ako siyang gignan. Ang saman Kelly. Tubag ako. Akagudani. Asa man ko nagkulang nimo. Nganong nabuhat man to nimo. Pero balik-balik lang yung siya glitok og sorry. O gasigilag hila. Ako siyang gingnan. Unsa may nahitabo ninyo ha. Tubag ako. May tubagir si Kelly nga. Jigs, wala ako kabalo. Pasaylo ako, Jigs. Nawala jud akong respeto nga gatanaw ni Kelly. Wala ako katuo nga naday siya side nga bigaon. Sa kunahuna, wala pagyuday ko masayod sa tinuod nga kinaiya niya. Sumutong ako siyang giingnan nga may pagpatuo kong mama. Sugod karon, kalimti na ang tanan. Bulag na ta. Wala na kay mapala na ko. Nitaliko dayon ko og nipahawa na sa lugar nila. Galubog si Kelly sa yuta o gahila. Pero wala jud ko maluoy sa iya. Nilakaw na lang ko basin mapasakitan pa na ko siya physical. Pagabot ako sa balay, wa jud maulii akong kasapo. Og sa akong kalagot, gahimo ko og daming account. Og gi-post na ko sa Facebook. Og gi-send na ko sa tanang nakaila ni Kelly ang pictures nilang day. Halood ganing mga buing. Tapad-tapad o galok-halok pa. Gusto kay na ko nga mag-suffer sila. Gusto ko nga makarma dayon sila. Bulabog kay sa school ang iskandal ni Kelly ug Dave. Kada na'y manguta na sa ko about ato, dili na lang na ko tagdon. Pila ka days na sad nga wala na ko kakita ni Kelly. Bisan wala na siya'y phone, ako asyang gibla. Hangtod ni semana na lang jud gapin, wala na ko makita pang Kelly. Bisa niyang mga amiga, wala kabalo kung naunsa na siya. Wala sad ko'y plano nga mangutan ng Dave about niya. Kaya hangtod karon, init pa jud akong dugo niya. Ug dihay adlaw, nakalit lang nasod sa kong nahuna, nga ako kahang at tuon siya sa ilaha. Since buwan na sad kapin ang nilabay, maskin anino ni Kelly, wala na yud ko nakakita. Ako lang tanawon kung naunsa na siya. Ug unsa siya gasuffer sa kong gipuhan. Dili lang gud ko magpakita. Kay gusto lang nako makita kung unsa ka miserable iyahang kahimtang karon. Ug pagabot nako sila ha, gabi na to. Daghan mang tawo sila. Naay nang gidula og baraha og bingo. Sumoto nga nigawas ko og nangutana sa bata nga milabay kung unsay naa anang balaya. Nitubag ang bata, namatay ang anak ni Uncle Ben kuya. Medyo nakuratan ko kay Papa mana ni Kelly kanang Ben. Kinsa man, kinsa kahaang namatay. Gikulbaan na kayo ko. Murag wala kalihok akunti. Pagkatod-tod, naay nakailan ako huwag ni Duol. Ati ni Kelly. Ningon siya nga, Jigs, nakabalita day ka. Ikaw lagi dyan di ay. Sige ko uglantaw si Muha kay murag imuhang sakyanan jod ang nakapart ba. Time sa ha, na ako'y kuhaon sa sulod. Hulat sa kadyot di ha. Kay gusto ipahatag ni Kelly sa imo. Sa akong nahuna, si Kelly badyod kahaning gihaya niya. Wala lang jud ko magtingo, kay namugnaw jud ko sa panghitabo karon. Wala ako sabot, huwag wala sad ko yung malitok. Hangtod na balik na iyang ate, o gitunol ang letters sa kuha. Gamay ra siya nga papel. Ningon niya ang ate nga, bisan siyang pag-surrender doon,
ikaw jud gihapon ang naa siya huna-huna. Huwag ni hilak ihang ate. Huwag ni ngon siya pa jud nga. Doy, ilobong na si Kali ugma. Lapas na ganig 9 days yang haya. Kay gipaabot pa man namo si mama nga maulit. Ate, aha ka jud. Si Kali jud. Pagkahibalon ako siyang kahimtang, kalit lang nga nawala akong kasako niya. Siguro naluoy ko. O siguro gugmaan pa jud kong Kali. Basta wala jud ko kasabot sa kong gipate. Nisulod na ako sa sakyanan o gibasa na ako ang letter ni Kali. Ingon siya nga, "Love, sorry sa kong nabuhatan. Sorry kay nakasala ko nimo. Unta mapasaylo ko nimo, Jigs. Unta wala na kay pag dumot pa sa ko. Dili naman ako kaya, good love. Hugaw na ko kaayo. Wala na ko'y dagoy. Ngayatubang sa mga tao. Huwag samot na diha nimo. Guba na kaayo akong pagkatao, Jigs. Feel na ako, dili na ko maka-restart pa. Wala na ko'y escape aning hitabuha. Sorry. Weak ayo ko. Sorry. Nabuhat sa na ko ni. Sorry sa tanan. Ang ako alam. Stay happy. My love. Ibutang lang si Munguna Huna nga tanang pagpaningkamot na ako para ni Moto tanan. I love you, love. I'm very sorry. Sakit niya sa dughan o gihilak na lang nako ang kasakit. Ako dyan ang nakaingon aning tanan. Tungod sa kong actions. Tungod sa kong kalagot nga gipakaulawan ako sila. Maskin si Kali walay kalibutan nga ako'y pakana sa pagkalat sa mga pictures nila. Kay bawo ko nga nasayop siya, pero mas sayop akong gibuhat. Sumoto nga ni uli na dayon ko sa balay. Pagsulod na ako, nakitaan na ko akong manghod. Niyon ako manghod nga, disakagikan niya. Ay, naradiay ang phone ni Ate Kali. Nitubag ko nga, "Ha? Nganong naaman ni mo na? Nawala man daw na." Tubag kong manghod, ngayaw lang saba ni mamaya. Dirimanggod si Ate Kali atong time na absent bitaw siya sa school ninyo. Ingon manggod si mama nga dili daw ko magsaba ni mo nga diri si ate. Gahilak ganito pag ayaw. Mabitawang ingon ko si Muha nga luoy kay siya magila. Sorry jud kuya. Wa ko nagsaba kay basin sa kuha masuko si mama. Kaning phone niya, nakita ni nako sa kwarto ni mama. Wa ko kabalo nga nung naani niya, basin nabiyanan ni ate pag-ari niya. Ako aragan ininggi kuha, aron iuli unta niya. Sumutong ako nalang gikuha din ng phone. Galibog ko nga nung niabot ni Dere. So Dere di ay si Kali sa balay nga wala ako kabalo. Ako ang nalang giopen og nakita dyan na ako ang daghan nga mga messages na ako sa time nga nawala daw ni. Napay messenger nga perti gabagting-bagting. Ang iyang mga amiga wadyod ni alamag nga wala na si Kali. Ako ang tangi-message siya mga amiga sa dihang nakabantay ko nga naa sila'y convo ni mama. Ako ada yung gibakari. Yun ako mama. So 10,000 is not enough di ayda. Pila man day gusto ni mo. Name your price. Imuha lang layuan ako ang anak. Daghan pa kay kog nabasahan nga maot nga chat ni mama kay Kali. Katong adlaw di ay nga niari siya sa balay. Gipaari day siya ni mama.
Pagtanaw pa na ako sa ubang messages, nakabasa sa kog convo nilang Dayu. Ako din ni Gibakari. Ang nakapakurat na ako ay ang chat ni Dave nga para kang Kelly. Ingon si Dave nga, "Kelly, sorry jud kayo. Kalit lang ka nga gihatod sa mama ni Chigs 3 sa balay, nga walay malay. Nada siya gipainom sa imo ha. Nasuguan lang jud kong tita ato. No choice ko kay giblackmail ko niya. Pag di daw na ako tumanon, iyahad akong pakasuhan regarding atong wala ko na nanghid nga gigamit ilang sakyanan. Sorry jud kay Kelly. Mag about gabi eh, walay nahitabo na to. Kakuha ra kog picture aron masend ni Chicks kay mo may sugo ni tita sa kuha. Pasaylo ako Kelly." Ahaka. Maoday ni ang nahitabo. Ako din yung gi-judge ako ang uyab. Ako ang gikamuhian akong uyab. All this time, si Mama Radiay ang pakana sa tanan. Pero wala na si Kelly. Gibiyaan akong Kelly. Ako pang gidaot iyang pagkatao by spreading the scandal. Ako dapat iyang kapitan pero ako pa'y mitulod niya, Pobos. Gamahay ko. Gamahay kayo ko. Perte kamahay. Sakit niya sa dugahan nga gusto ko nga mamatay na lang sa unta. Gadumot na kay kosa ko mama. Gahikog si Kelly tungod rasad sa kabuang na ko. Aha kayo't kayo. Feeling na ko, I deserve to die. Sa moto, nga nibalik dayon ko sila. Og nakita dyan na ako. Naagid siya mismo sa lungon. Si Kelly John. Wala na ako ang gusto. Wala na ako ang kalipay. Dapat wala ako nagpakaon sa akong kasuko. Dapat gi-sure sa jud na ako kung unsay tinuod nga nahitabo ato. Dapat nisali ko sa batasan ni Kelly ug unsa siya katarong. Nagpabuta lang ko silahang gilaog nga daotang image ni Kelly. Pero wala na. Hulahin na ang tanan. Wala na si Kelly. Bisan pa man unsaon ako. Wala na siya. Pila na katuig ang nilabay, pero hangtod karon, mura lang gihapon og fresh pa kayo. Akong konsensya kay wala jud ko undangi. Ako man jud ang nakaingon, nganong nawala si Kelly. Ako ang hinungdan sa tanan. Wala na ko sa poder sa kong mama, sukad na hitabo to. Walay pagmahay nga maguna. Dili ta angay magpakaon sa gihungit sa laing tao. We must give a person a chance to defend themselves, to clear their name, to explain their side. We must listen before it's too late.